Mga igsoon, ato sang gihunong ang atong serye gauluhan pagmugna ug lig-on nga pagtuo. Aduna kita giandam nga topic mahitungod sa discipleship apan adunay mensahe ang Ginoo sa atong iglesia karon nga makahatag kanato og kadasig. Ang uluhan sa atong mensahe karon mao kini: ang pag-atubang sa atong kahadlok. Pag-atubang sa atong kahadlok. Usa kini nga mensahe nga atong giampo nga makapanalangin nga kita mapanalanginan sa ang matag-usa nga kasing-kasing aron makatutok ang atong mga mata sa atong buhi nga Dios. Usa kini ka mensahe nga pamilyar sa pamilyar nga sugilanon nga wala kaayo hatagi og kabug-aton sa kadaghanan. Apan usa kini mga igsoon, usa kini ka makusganon nga makahatag nato og makapahinumdum kanato sa gahom sa Dios nga atong gialagaran. Palihog ablihi ang inyong mga Biblia sa unang Samuel, kapitulo 17, versikulo 45 ngadto sa 55. Ug akong gihangyo atong mga kaigsunan nga niya dinhi karon nga mo barog kita agi og pagtahod sa atong pagbasa sa ato ang sa balaan nga pulong sa Dios. Ug ingon man ang anaa sa online, kung makahimo kamo, ako kamong giawhag og gihangyo nga mobarog usab kita aron agig pagtahod sa pulong sa Dios nga atong pagabasahon. Unang Samuel kapitulo 17, 45 ngadto sa 51. Unya giingnan ni David si Goliath, "Miduol ka kanako, dala ang imong espada ug bangkaw, apan ako makigsangka kanimo sa ngalan sa Ginoo nga labing gamhanan, ang Dios sa kasundaluhan sa Israel nga imong gipasipad-an. Niining adlaw itugyan ka kanako sa Ginoo ug patyon ko ikaw ug punggutan sa imong ulo. Ipakaon ko sa mga langgam ug sa mga ihalas nga mga mananap ang mga patayng lawas sa kasundaluhan sa mga Pilistihanon aron ang tibuok kalibutan masayod nga may Dios sa Israel. Ug aron ang tanan nga magkatigom karon dinhi masayod nga ang Ginoo magluwas dili pinaagi sa espada ug sa bangkaw. Ang Ginoo may makig-away ug itugyan ka kaniya sa among mga kamot." Unya si Goliath midasdas ang David ug si David usab nagdagan misugat kaniya. Mikuot si David og bato sa iyang puntil ug gipahimutang niya kini sa iyang lambuyog. Ug gipunting niya ug naigo ang agtang ni Goliath. Nalubong sa iyang agtang ang bato ug naluka pa siya. Versikulo 50. Busa pinagi sa lambuyog, nabuntog ug napatay ni David si Goliath. Si David walay dalang espada. Unya midagan si David ngadto kang Goliath ug gilungguan niya siya sa ulo ginamit ang espada niini. Magampo ta mga igsoon ato iduko atong mga ulo. Hallelujah. Langitong Amahan, balaan nga Dios, salamat Ginoo Lord. Nga ikaw sa kanunay Ginoo nagauban ka namo Lord ugad. Nga sa kanunay Ginoo Lord God, ikaw Ginoo Lord ang nagagunit sa among kinabuhi sa matag usa Ginoo. Nining kapunon Ginoo Lord God, amo kang gidayeg, amo kang gisimba, ug amo ka Ginoo Lord God nga gipasidunggan Ginoo tungod kay ikaw ang balaan nga Dios. Ikaw ang tag-iya sa tanan ug ikaw ang tag-iya sa among kinabuhi. Busa ning kahaponon Ginoo Dios, tuguti Ginoo Lord God nga ang matag usa Ginoo namong kinabuhi among ihala diha kanimo Ginoo. Ug nining kahaponon nagampo kami sa imong balaang espiritu nga magpanglihok sa among taliwala aron kami makabaton og kaalam ug amo gayud nga masabtan ang imong mensahe nga imong ipadangat nining kapunon sa among matag usa Ginoo Lord o God. Salamat Ginoo
nga ikaw gayud ang Dios nga maminaw sa imong katawhan ug ikaw usab ang Dios nga motubag sa mga pagampo. Nining kapunon ikaw lamang among ulian sa tanan dungog himaya pagdayeg ug pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Ginoo ug Manuluwas. Amen ug amen. Palihog manlingkod. Atong basahon sa unang Samuel kapitulo 17 ngadto sa 3 sa mayong balita. Nining higayuna nagtigom ang mga kasunduluhan sa Pilistihanon alang sa gubat. Dito sila magtigom sa Suko nga sakop sa Huda ug nagkampo sila tunga-tunga sa Suko ug sa Asika dito sa yuta sa Episdamin. Sa laing bahin gitigom usab ni Saul ang kasundaluhan sa Israel ug didto sila magkampo sa walog sa Ela ug nangandam sila sa pakig-away sa mga Filistihanon. Ang mga Filistihanon didto sa bukid atbang kanila ug nagulang kanila mao ang walog. Ato kini ihilagway mga igsoon ang duha ka bungtod. Usa kini kabungtod sa mga Israelita ang lain ug usa usab kabungtod sa mga Filistihanon. Ug adunay walog nga anaa sa tunga-tunga nini sa duha ka bungtod. Ang walog gitawag og Ela. Dinhi napita mahitabo ang panagsangka sa duha ka nasod. Ang maong walog usa kini ka intersection diin mao kini ang agianan unta sa ilang kaugmaon apan niining maong kahimtang napuno sila sa kalisang kay nagduda sila nga si bisan kinsa ang muadto sa maong walog dili gayud maluwas ug nahimo kining usa ka walog sa kamatayon alang kanila. Apan ang nakapait mahitungod nining kahimtang sa usa ka lugar diin daghan untang mutubo nga kinabuhi gikan sa yuta. Apan nining higayuna sa maong sugilanon gipakita nga usa kini kadakong sukwahi tungod kay ang maong lugar nga daghan untang mutubo nga kinabuhi nahimo na hinuon kini nga lugar sa kamatayon. Nining maong sugilanon ang mga kasundaluhan sa duha ka nasod wala pa magigubat nga pisikal kay ang mga Israelitas nagpugong sa ilang pagsulong tungod sa ilang kahadlok sa usa ka higante nga tao nga ginganlan og Gulayat. Matag adlaw kining nag-insulto og naghagit kanila. Nahibalo mo sa nahitabo atong tan-awon sa Samuel, unang Samuel kapitulo 17 bersikulo 11. Mingon dinhi sa pagkadungog ni Saul ug sa tanang mga Israelita nining hagit ni Gulayat, naon sa sila? Nangahadlok sila pag-ayo. Nangahadlok sila. Mao gini kasagaran ng mahitabo kung anaa kita, anuna kita gikahadlukan. Mga igsoon. Taptapan ang atong mga mata ug maskara sa kamatayon. Sa mismong lugar diin anaunta ang kinabuhi ug maayong kaugmaon. Gilimbungan kita sa atong kahadlok aron magpabilin kita sa atong kahimtang. Magpabilin kita sa atong mga kagahapon aron makabaton kita og kalisang sa pag-atubang sa atong mga gikahadlukan. Dili kini mao ang katuyuan sa Dios alang sa usa ka magtotoo mga igsoon. Nga magpuyo kita sa kahadlok ug maparilisado kita gumikan niini ug wala na kitay mahimo ug maulipon kita sa atong gikahadlukan. Matud pa sa 2 Timoteo o ikaduhang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 7 nagaingon, kay ang espiritu nga gihatag sa Dios diri kanato wala maghimo kanatong katawhan o talawan kundili naghatag kanato gahom ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Karon mga igsoon adunay tinud-anay nga kahadlok. Ang una mao ang kahadlok sa Dios. Mao kini ang dakong suliran sa mga tao nga wala makaila sa Dios. Wala sila'y kahadlok ug talagsa na lang nato madungog karon nga dunay moingon kana siya usa ka tawo nga mahadlokon sa Dios. Talagsa na lang kaayo
makadungog kita. Nga dunay mo komenti ana sa usa ka tawo. Atong basahon. Si Jesus miingon sa Mateo 10:28. Ayaw kamo kahadlok niadto mo patay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Kahadloki hinuon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impyerno. Ug ang sulat usab sa Hebrews o Hebrehanon nagaingon sa Hebrehanon 10 kapitulo 10 bersikulo 31. Makalilisan gayud ang pagkahulog ngadto sa kamot sa Dios o sa kamot sa buhi nga Dios. Panahibalo ba kamo mga igsoon nga ang kahadlok nga atong gihisgutan karon dili kini kahadlok sa Dios kundili mahitungod kini sa atong kasagarang makita labi na karong panahon sa pandemya. Mao kada ang kahadlok nga atong gihisgutan karon. Sa una, nga gamay pa kita, hadlokon lang ta, nga naay monster sa ilawom sa katre. Mudagan na ita, mahadlok ta. Unya, o gibilin tas kangit-ngit, samot na, nga hadlok ta, kay gamay pa man kayo ta. Sa diyang mahimo na kitang dagko, o hamtong o teenager, aduna sa tayo mga kadlok. Hadlok ta nga, dili ta imbitahon, dunay mga kalihukan, o dunay mga okasyon, o mahadlok ta nga mag-away ang atong mga ginikanan nga mauon niya ang hinungdan nga sila magkabulag. Karon sa atong panahon, aduna kitay kahadlok nga basin wala na kitay trabaho o mawad-an kitag trabaho o dili kita makatrabaho tungod sa atong kahimtang karon sa pandemya. Ug dili usab kita dunay mga problema sa uban nga dili na sila maminyo. O dili sila maminyo ug wa na gipaglaom nga maminyo. Lain-lain ang atong mga gikadlukan. Makasugat ba kita og aksidente o disgrasya o doon na ba'y dili maayong balita nga kita adunay balatian sama sa kanser o nawad-an ba kita og mahal sa kinabuhi ug mahimo kining hinungdan nga kita masagmuyo sa maong sitwasyon ug maguba ang atong mga damgo. Ug makaamgo na lang unya kita nga anaa na kita sa kahadlok ug mao na kini ang mukaon sa inyong hunahuna ug mahimong hinungdan nga ikaw ug ako wala nay mahimo. Pangutana, unsa man ang imong gikahadlukan? Unsa man ang imong gikahadlukan? Karon ato susihon kung unsay nakahatag ni David nga iyang nakita og nakabaton siya sa kaisog ug pagtuo sa dihang muadto siya didto sa walog sa ila sa pag-atubang sa higante nga ginganlag Gulayat. Wala siya mutunob sa usa ka walog sa kamatayon apan usa ka walog sa kinabuhi. Kadaghanan karon nasayod na niining maong sugilanon mahitungod ni David ug Gulayat. Tinuod daghan kayong mga tao nga wala makabasa og Biblia apan nahibalo mahitungod kanila. Ug kalagmitan makabaton kita og idea sa atong una nga kun kita makasulti ug mga kasayuran mahitungod kung kinsa o unsa o diin o kanusa o giunsa o unsa ang nahitabo sa maong sugilanon ato dayon nga sabton nga ang Dios nahumanas pagtudlo kanato mahitungod sa maong sugilanon. Wala ako mahibalo mahitungod kaninyo. Apan sa matag higayon mga igsuon sa akong pagbasa niining maong sugilanon, aduna ako'y makitang bag-o nga pagtulunan nga labaw pa sa pagtulunan sa akong pag-una pagbasa niini. Ug makabaton ako og kadasig ug makapahinumdum kini kanako mahitungod sa gibuhat sa Dios ug sa balaang espiritu sa atong kinabuhi. Karon si David batan-on pa
Daghan kay mga scholar nga nag-ingon nga si David ang iyang pangidaron mga 15 ngadto sa 20 ka tuig. Hinumdumi kini ninyo. 15 ngadto sa 20 ka tuig. Ano na kitay example, pananglitan. Kung muadto ka sa Florence, usa ka lugar sa Italy, tingali makita ang inila na kayo nga estatwa nga ginama ni Michelangelo nga gitawag nila og David o David. Kung nakakita na kamo ni mga estatwa, nahibalo na kamo nganong katunga lang ang gipakita niini. Katunga. Katunga. Apan hibalo mga igsuon, ang gitas-on ining mga estatwa 14 ngadto sa 15 ka tiil o 14 to 15 feet ang iyang gitas-on gikan sa iyang ulo hangtod sa tiil. Ug mao kini ang hulagway ni David nga atong makita, di ba? Mao ni gikan ni Michelangelo nga hulagway ni David diha sa mga estatwa. Dako og lawas, brusko, maskulado, adunay 6 packs. Grabe. 6 packs. Og ingon tang po nga, mura siya og si Superman. Tiyan, may nag-unan ako. Murag si Superman, nga gitawag og Man of Steel. Di ba? Mao na. Panaybaw mo mga igsoon, dili na mao ang hitsura ni David. Dili na mao ang David nga anaa sa sugilanon. Si David mao ang kamanghurang anak ni Jesse ug siya ang labing gamay ug pamarog. Kung nahitabo nga naa ta sa ilang lugar, makaingon kita nga susama sa mga panultihon sa uban nga pag sure mao nay muaway sa higanti, magkig-away para sa Israel. Noon sa una, wala pa na mauso ang pag-sure. No? Muingon na, ayaw mo pagkumidya. Kana mo'y muaway, kagamay, anak. No? Usa man lang na kabata. Apan hibalo ba ka mo? Aduna kitay daghan nga makatunan nining maong sugilanon. Usa sa mga butang ato makatunan nini mao nga unsaon nato pag-atubang ang atong mga kahadlok. Ug unsaon nato pag-away ang mga higanti sa atong kinabuhi. Ug unsaon nato pagbaton og kadaugan luyo sa atong kahadlok. Halos kadaghanan kanato nga nagtan-aw nini karon aduna usab kamoy giatubang nga mga higanti sa inyong kinabuhi, mga dagkong suliran nga inyong gikahadlukan. Siguro pisikal nga higanti. Tingali wala mahinayon inyong medical test ug moadto kamo balik para magpausab og eksamen. Laboratory test ug nabalaka kamo kay basin unya. Ug dili maayo ang resulta. Nasayod na mo anang mga balatian nga dili maayo sama sa cancer. Tingali na ay mga sintomas sa COVID. Kay mao man na uso karon, mao man trend karon. Wa na may gi-admit siguro nga dili COVID. Bisan dili COVID na lang tanan. Sige. Ug wala pa kamo mabaksini. Wala pa mo kadawat og vaccination. Uban kaninyo gatubang og higanti sa kaminyoon, suliran sa inyong kaminyoon. Niagi og kalisod ang inyong kaminyoon, ikaw nagununa nga dili na gyud kamo makalingkawas niini. Ug dili na gyud kamo matabangan. Unay usa ninyo nga mahal sa kinabuhi nga naysalaag. Wala na ikaw masayod kung unsay buhaton. Uban kaninyo nagatubang sa pinansyal nga higanti. Higanti, suliran. Nalubong na ka sa utang. Bisag unsaon nimo gunahon na dili na gid ikaw makabayad. Uban kaninyo nagatubang sa emotional nga higanti. Nakipag-away ikaw sa imong depresyon o sa imong pagkawalay kadasig. Ug ikaw nawad-an na sa paglaom. Karon mga igsoon, imbitahon ko kamo sa mga pagtulun-an nga atong makutlo o makatunan pag-usab gikan sa sugilanon ni David. Tungod kay kitang tanan adunay kahadlok. Tinuod ba? Isa may wa mahadlok din
Wa madlok isog. Doon na kita'y kahadlok, aduna kita'y kablaka, ug ang mga higanti sa atong makinabuhi. Mangpangutana, kung unsaon kini nato pag-atubang. Mutan-aw kita sa tulo ka pahinumdom sa pag-atubang sa atong kahadlok. Mao ni ang ato ang uluhan nga atong gibasa ganiha sa ato ang wali. Una, ang unang pagpahinumdom mao nga hinumdumi kung kinsa ang Dios. Hinumdumi kung kinsa ang Dios. Mao nga nakig-away ang mga Israelita sa Filistino tungod kay sila ang gikalagutan nila nga mga kaaway. Ang mga Filistihanon anaa sa kilid sa walog ug ang mga Israelita anaa usab sa kilid sa maong walog. Aduna ay usay mga higante nga problema. Ang mga Israelita adunay higante nga problema. Ug ang maong problema mao ang higante. Doon na sila higante nga problema. Dugay na silang nagatubang sa higante ug miabot na kini sulod sa duha na ka bulan. O gusto ipahibalo sa nagsulat kung unsa kini kadako nga higante. Matud pa sa tagsulat iyang i-emphasize kanato kung unsa kadako ang higante ug unsa kini ka makahadlok. Ug unsa siya kakusgan tungod kay makaghatag siya ang magsusulat sa labing detalyadong paghulagway sa usa ka sundalo ug usa ka manggugubat nga makita sa tanang bahin sa Biblia. Atong makita sa bersikulo 4 sa 1 Samuel kapitulo 17. Atong basahon 4 ngadto sa 7. Unya migula sa kampo sa mga Filistihanon ang usa ka maayong laki sa gubat. Siya mao si Goliat nga taga-Gat nga may gitas-on nga 3 ka metros. 1 meter ako kapin, siya 3 ka metros. Nagkalo siya og helmet nga bronze ug may panalipod siya siyang lawas ug kini may gibug-aton nga 57 ka kilo nga bronze. Ang panalipod siyang lawas. Sa iyang ditiis may panalipod nga bronze ug usa ka bangkaw nga bronze usab ang iyang gikabiba. Aduna siya gikabiba. Ang lawas sa iyang bangkaw sama kadako sa likisan sa hiblahan. Manang tan-aw ko unsa baning likisan. Kana ding rulyo sa kana bitang maghabol ug mag-unsa maglaog habol something like that. Dako, so dako no? Bugat og baga. Ug ang uhas sa iyang bangkaw magibugaton nga 7 ka kilo. Ang uhas lang, no? Nga puthaw ug nag-una kaniya ang tigdala sa iyang taming. Karon atong makita nga gitawag siya og maayong laki. Sa English pa gitawag siya og champion. Maura kining panahona nga gigamit ang maong pulong sa tibuok Biblia. Ug ang pulong nga champion nagpasabot sa English nga a man between two armies. Ang tao anaa tataliwala sa duha ka pundok sa mga sundalo. Ug ningon kini nga 9 feet ug 9 inches ato pa na po siyam ka tiil ug siyam ka pulgada ang iyang gitas-on. Una kini. Ug sa basketball, madang niya ang basketball kung magbarog lang siya, masud niya ang bola sa ring. Siya usa kadako og taas nga tawo, siya nagsulob og bronze nga t-shirt, bronze nga timbang og 175 kalibras. Akong gi-compute ning 175 kalibras. Anaa ni siya mga 11 ka kilo kapin. Siya nagdala og bangkaw o spear ug ang ulo niini, ang ulo nagtimbang og 25 kalibras. O dili. Kaning 25 kalibras 11 ka kilos. O kining 176 175 pounds 79 kilos. Bugat, no? Ug iyang gihagit ang Israel sa 1-on-1 winner takes all.
Kung kinsa ang mudaog, maiya ang tanan. One on one. So silang duha. Nangita siya musangka niya nga siya rang usa. One on one, winner takes all nga away ug nagpadayon kini sulod sa unom ka semana ang iyang paghagit sa mga Israelita. Klaro man nga wala yun ni bisan usa nga ni voluntaryo nga musukol kaniya kay nahadlok man. Sa ato pa, desperado kayo ang mga katawhan niadtong panahon na. Bisan pa ang mga sundalo sa mga Israelitas. Ug si Haring Saul naghatag og ganti ni offer si Haring Saul og ganti sa tao nga makapatay ni Goliath. Ug iya pang giapilang yang anak nga babay nga ipangasawa sa kung kinsa ang makahimo niini. Ay pakapin yang anak. Ug iyang hatagan og pabor nga libre sila sa buhis sa Israel ug hatagan pagayod siya og dako nga bahandi ug pasidunggan siya sari sa tibuok niyang kinabuhi ug dili na sila magbuhis hangtod sa hangtod. Abi man akong iyarang anak kutob. Daghan man day kayong pabor gihatag. Paano siya nahitabo? Wala gayud ni bisan usa nga nidawat niini. Naglabad na lang ilang ulo. Sa tanan ug wala gyud makakita si Haring Saul nga mubatok ni Goliath. Nakapahinumdum ni nako sa usa ka istorya nga akong nadunggan mahitungod sa usa ka bata nga nagduwa dito sa ilang grahe. Samtang ang iyang amahan nagkikistorya sa iyang uyuan mahitungod sa ilang baguhay lang nga paglalis sa ihang asawa. O kining maong amahan nagsulti ug nagsugilon sa uyuan sa bata nga niingon, kay balo ka nag-away mi sa niyaging adlaw sa akong asawa ug unsay akong gimo? Gingnan ako ang asawa eksakto gyud ug diin unsay akong gibarugan o unsay akong baruganan. Ug ako sing giingnan kun ang tanang mga butang dinhi sa balay nga kinahanglan anaa gayud sa mayong pagkahimutang tungod kay siya man ang boss. Ingnan niya, siya ang boss. Niya, gipunan pag yun niya. Naminaw ra ang bata. Ningon siya nga, ang sunod, ningon siya nga, nikamang ang iyang asawa padung niya. Ginamit ang kamot ug ang tiil. Luuya god. Maayo pa ka ni. Nikamang ang asawa padung niya. Gigamit ang mga kamot ug iyang tuhod. So ang gamayng bata nakadungog ug nibarog, ningon siya, Daddy, mao ba kining hagayunan nga giingnan ka ni mami nga guwa diha sa imong gitaguan ilawom sa katri ug pagig-away sama sa usa ka lalaki? Ningon ang bata. Mao ba ning panahon na katong nikamang kuno ang iyang mama ngadto sa iyang papa, mao ba kining higayunan nga giingnan ka ni mama nga guwa diha sa imong katri ilawom sa katri ngano nitago man ka diha guwa diha ug pagig-away sama sa usa ka lalaki? Nganong na isgutan man nato ni mga igsoon. Nakita niyo ang punto? Tungod kay mga Israelitas nga sundalo anaa sa ilalom sa ilang katri nagtago ug wala giniguwa tungod sa kadlok. Susama nining atong sugilanon. Wala gyud mo away ni Goliath ug wa gyud sila madani sa gi-offer ni Haring Saul nga daghang kwarta. Makapin pa iyang anak nga ipaasawa. Wala gyud ni dawat. Ang hari dili mo away. Labi na iyang mga general, di sad mo away. Mga dagko ug ranggo god. Ang mga commander, di sad mo away. Arita sa private, dili sad mo away. Iyang mga sundalo dili mo away. Wala gayod ni bisan usa ang makig-away tungod kay nagatan-aw sila ni Goliath nga alang kanila usa ka higante nga mao kini ang hinungdan sa ilahang kadlok. Dako nga higante. Unya takulahaw lamang mipatimaw si David. Pero mga igsoon, ang hinungdan nga nung nagpatimaw nakita nigtungha diha si David tungod kay gisugo siya sa iyang amahan pagdala og pagkaon alang sa ilang mga igsoon ng mga sundalo sa Israelita. Iyang mga igsoon, soldado sa Israel. Ug diha nasayran ni David ang kahimtang mahitungod sa ilang problema bahin sa kung kinsa ang makig-away ni Goliath.
Chismoso man sa dinis David ay. Nahibaw-an niya unsay problema. Mao din niyang hinungdan. Mao ilang kaistoryahan tungod nang hadlok sila. Makita nato kung unsay iyang gisulti sa bersikulo 26. Diin mao kini ang unang mga pulong ni David nga nahipatik sa kasulatan. Nagaingon sa unang Samuel kapitulo 17 bersikulo 26, og mingon si David sa mga tawo nga tupad kaniya. Unsa katoy iganti sa tawo nga makapatay ni anang Pilistihanon ug makaluwas sa Israel gikan sa kaulawan? Kinsa ba kining dili mo tuo og Dios nga Pilistihanon nga naghagit sa kasundaluhan sa Dios nga buhi? Kinsa man kining usa ka Pilistihanon nga wala mituo og Dios ug nagpakaulaw sa mga sundalo sa buhi nga Dios. Kung atong makita sa maong bersikulo, atong mabasa ang giingon, kasundaluhan sa buhi nga Dios. Apan kung atong basahon gikan sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 26, mao kini ang unang higayon nga nahisgutan ang pulong sa Dios. Nahibalo ba kamo? Ngano? Tungod kay nagsige lamang sila og tan-aw sa gidak-on sa ilang kaaway ug wala gayud sila makaununa bahin sa Dios. Sulod sa unom ka semana. Mao kini kanunay ang ilang gipamulong ug wala ang Dios sa hulagway o mahulagway ang Dios. Ato kining mabasa sa unang Samuel kapitulo 17 ug bersikulo 25. Excuse me. Mingon dinhi ang katawhan sa Israel, mingon, nakakita ba kamo ni anang tawhana nga mitungas sa walay duha-duha, mitungas siya aron sa paghagit sa Israel. Sa laing pagkasulti sa mataghagit ni Gulayat sa mga Israelita, moingon sila, ang mga Israelita, tanawa, unsa siya kadako kumpara nato? Unsa gingon sa mga Israelita, unsa siya kadako kumpara nato? Ug sa dihang miabot ang usa ka teenager nga si David. Ug siya miingon, tan-awa, unsa siya kagamay kumpara sa atong Dios. Nakita ninyo ang kalainan? Si David nga usa ka bata, nakaingon ngadto sa higante nga si Gulayat, tan-awa siya kagamay, unsa siya kagamay kumpara sa atong Dios. Tinuod ba na mga igsoon? Ang atong Dios dako kayo. Ang tanan ni tutok nga to sa higante, apan si David ni tutok ngadto sa Dios. Mao ni atong gustong madunggan sa matag higayon nga kamo magatubang og dakong suliran sa inyong pagtuo walay kasulbaran. Kung mutan-aw kamo sa mga babag nga sa inyong pagtan-aw dili kamo makalingkawas, labi na kung magtan-aw kamo sa higante ug nagtuo kamo nga dili ninyo mapildi. Ayaw ninyo og kalimti nga ang kahadlok mututok ngadto sa higante, ang pagtuo mututok ngadto sa Dios. Akong usbon, ang kahadlok mututok ngadto sa higante, ang pagtuo mututok ngadto sa Dios. Kung inyong basahon pag-usab ang maong kapitulo o ang chapter sa panahon sa inyong devotional, balik nyo basa, isulat ninyo kung pila kay gayon si David misulti mahitungod sa higante. Kay bawo mo kapila? Kaduha. Ang unang higayon nga misgot siya sa higante, atong makita sa bersikulo 26 nga nagaingon, kinsa ba kining dili mutuog Dios nga Pilistihanon nga naghagit sa kasundaluhan sa Dios nga buhi? Mga igsoon, ang ikaduhang pag-ingon ana sa bersikulo 36, ningon siya, napatay sa imong sulugoon ang mga leon o mga uso o kining
dili mo tuog Dios nga Pilistihanon mahisama kanila kay iya manggihagit ang kasundaluhan sa Dios nga buhi. Makaduha kay gayon. Sa bersikulo 26 ug sa bersikulo 36. Kaya balo ba mo pila kay gayon nihisgot siya bahin sa Dios? Kanapulo. Sa matag higayon nga muhisgot siya makausa sa higante, muhisgot siya og kalima bahin sa Dios. Ug maghisgot siya kausa sa higante, muhisgot siya kalima. So usa, lima. Kay balo mo unsay atong gibuhat, sukwahi. Na supak ta wala gibali na to, no? Sukwahi ang atong gihimo sa gihimo ni David, di ba? Ngano man, si David nagsulti mahitungod sa Dios sa lima kay gayon, labaw pa sa iyang paghisgot sa higante. Apan ato kining gibaliwala. Tungod kay kita nitutok sa higante nga mao ang atong gikadlukan. Ug wala kitay pagtuo nga mututok kita sa Dios nga maoy atong kaluwasan. Usa ka example mahitungod sa vaccine. Mao magini ato ang kahimtang karon. Nga mao'y gisgutan sa kadaghanan. Adunay mga huhungihong nga dili gayud insakto. Adunay mga fake news mahitungod ini nga atong madungog sa atong makaigsuonan sa pagtuo. Wala ko magisgot sa gawas. Makaigsuonan sa pagtuo ug wala gayud kitay madungog bahin sa Dios kung maghisgot na og baksin. Makadungog lamang kita nining pulong Dios kung maghisgot sila nga ang baksin mao ang tatak o marka sa Antichrist. 666. The beast. Sa laing bahin, magsulti lamang ako kadali mahitungod ini. Tugot ako mga igsoon. Palihog ayaw kamo pagtuo sa mga pastor ug ang gitawag og mga gitawag nga Bible teachers nga moingon nga ang COVID-19 ug ang pagkwarantinas o ang mga baksin may kalabutan sa mark of the beast o ang marka sa Antichrist. Kay kaning beast dinhi mga igsuon sa Biblia, mao ni ang atong gitawag og Antichrist naa sa pinadayag. Walay mga tinahod o mga inila nga theologian nga mosulti ni ini. Imo lamang kining manungog, ato lamang kining manungog naa sa ato ang palibot. Aduna kita gihimo dinhi nga eschatology class niadtong miaging tuig. Kung nakabaton pa kamo og higayon o nakabaton kamo og higayon o nakatamog ba kamo nini, nakahibalo kamo nga ang mark of the beast o ang marka sa beast sumpay kini sa pagsimba ngadto kaniya. Akong usbon, ang marka sa beast o sa Antichrist sumpay kini sa pagsimba ngadto kaniya. Sa ato pa, usa kini ang marka nga ikaw loyal o ang imong devotion ngadto sa beast. Ingnon talang beast. Dili kini usa ka aksidente mga igsuon kun kamo makakuha nining maong marka. Imo kining makuha. Ang marka tungod kay imo kining gusto. Iman ato ning makuha ning maong marka tungod kay ato og inyo maning gusto. Ug imong kagustuhan nga ikaw mosimba sa hayop o sa beast. Kung ikaw magpabaksin, dili kini mahitungod sa pagsimba tungod kay ang Antichrist wala pa mo abot ug wala pa mapadayag ining panahon na. Ang Dios walay gipinigan ug siya makiangayon. Kuno na kung ikaw mabaksinan, for the sake of argument lang, kung argumento ba, atong hunaon, kung ikaw mabaksinan, ug mao ni mahitabo, maingon tampo nga mao na ang 666. Sa ato pa, maimpirno ta, ug pabaksin ta. Napay gingon nga baksin, nga ikaw, kining baksin kuno, arigi kuno sa tuoy injection. Pero kaluoy sa Ginoo, wa man sad magsupak-supak nako ang nursing ko, ari nurse.
wa sa mingon tuo. Pero ang gipakatap nga kita injeksyonan ari dis tuo. Ano ay atong basihan mga igsoon, nga dili kita angay mo tuo niya na. So sa may kasulti nato mahitungod sa Ginoo. Tungod dili man kana ang Dios sa Biblia na biluan, nga aton na biluan. Sa tinuod ang mga tao muadto sa impyerno tungod kay ila kining kaugalingong desisyon. Dili kini aksidente o sayop nga wala tuyoa. Imo kining gusto. Mga bersikulo nga nagisgot sa marka atong tan-awon. Revelation 13:15-17, pinadayag 14:9, pinadayag 14:11, pinadayag 16:2, pinadayag 19:20 ug pinadayag 20 bersikulo 4, no? Mao na ato makita dinha ang mark sa beast nagkuyog ang pagsimba o pag worship, no? Kamo na lang ang mubasa sa uban, ang atong basahon kanilang duha ka buok. Ipadayag 14:9 nagaingon, may katulong anghel nga misinggit o misunod o misinggit ang nagsimba sa mananap ug sa iyang larawan ug napatikan diha sa iyang agtang o sa iyang kamot. Paimnon sa bino sa kasuko sa Dios nga gibubo nga walay sagol diha sa kupa sa kapungot sa Dios. Pagasakiton sila pinaagi sa kalayo ug asupre at tubangan sa balaang mga anghel ug sa nating karnero. Diri sa pinadayag 16 kapitulo 2 nagaingon usab, ug giyabos sa unang anghel ang iyang panaksan ngadto sa kalibutan ug nahiagom sa makilalisa nga kabahong ang tanan nga midawat sa patik sa mananap. Sa patik sa mananap ug misimba sa iyang larawan. Nakita niyo mga ison? Patik, simba. Mark, worship. Magkuyog na sila. Dili na sila mabulag. Ang marka kanunay giusgutan uban sa pagsimba. Kung ikaw usa ka Kristohanon ug nituo sa Biblia, palihog in taon. Ayaw kini ninyo ipakatap kining maong hungihong may tungod sa 666 ug sa baksin. Ayaw kamo pagtuo ni ini, mas labaw kamong nasayod kung unsa ang tinuod. Di ba? Dili kini mo matir kanako kung dili kamo magpabaksin. Tungod kay aduna mamoy lehitimong katarungan. Basin medical reason. Panpalihog. Ayaw ipakatap ang sayop ug dili sakto nga pagiya bahin sa interpretasyon sa Biblia. Bisan pa sa atong pagkulo-kabildo sa kinatibuk-an mahitungod sa baksin ug sa COVID, wala ba kamo makakita, wala ba ninyo makita nga kini nakamugna og hadlok? Kung mapakatap kita nining maong balita nga dili tinuod. Susama kini sa sugilanon ni David ug Goliath. Timan ang kahadlok mututok ngadto sa higanti, ang pagtuo mututok ngadto sa Dios. Nagpasabot ba kini nga dili ba kita magpakabana sa ato lamang ug ato lamang ilabay ang atong mga pahimangno ngadto sa hangin? O ang atong gipahimangnoan gipalusot na lang sa pikas dunggan? Dili na mo akong gipasabot. Ang akong punto nga sa matag higayon nga kamo magatubang og dakong suliran nga sa inyong pagtuo walay kasulbaran. Kung mutan-aw kamo sa mga babag sa inyong pagtan-aw nga dili kamo makalingkawas. Huno nga ang pagtutok niya ng maong suliran, huno nga ang pagtutok niya ng maong giganti, ug kinahanglan nga kamo magsugod na og tutok ngadto sa Dios. Ug mututok kamo kung kinsa ang Dios. Gitawag kini og doon na kita gitawag nga slang pa na sa English nga flip the script. Kana bitang maghisgot ang usa ka negatibo sa usa ka pahina. Maghisgot ang negatibo nga mga balita o mapanghitabo nga makakahadlok sa panghuna-una o pagsulti kung aduna kay mabasahan o mahibaw-an o makita nga adunay kahadlukan o makahadlok nga butang. Usa ka butang makahadlok pagsulti og 5
kapahayag mahitungod kung kinsa ang Dios. Flip the script. Kung ikaw nakakita din ni negative, ayaw na tanawa. Tanawa ang pikas. Kay naa din na ang maayo nga daghan pa kay sa bati. Mo na'y pasabot sa ato ang pastor. Example, ang Delta virus kay isog nga virus. Isog kay na, tinuod na. Flip the script, baliha. Unsa may maayo? Ang dili maayo, unsa man? Delta virus, isog kay nga virus. Dili damhibaw nga ana nato. Kay dili pareha og symptoms gid sa katong una nga variant. Atong tan-awon sa pikas ipakli na to. Una, ang Dios labaw pa sa tanang virus. Una. Atong gitan-aw dinhi, ang virus isog. Ang Dios labaw pa sa tanang virus. Usa ka na kamaayong balita. Sa tanang higayon, ang Dios ang nagkontrol. Ayaw ninyo kalimti. Ang Dios ang nagkontrol, mga igsoon. Kaduhang maayong balita. Ang Dios nahibalo sa mga butang nga wala nato hibaw-i. Nahibalo siya. Sa tanan. Kapila na to? Katulo. Usara ang bati. Katulo na to kamaayo. Ug na pa ikaupat. Ang Dios anaa kaninyo ug kanako. Di ba? May balita. Virus, kuyaw kayong virus, pero daghan na kayong maayo nga balita gikan sa Dios, may tungod sa Dios. Gusto pa mo kaya itong punan? Sige. Punan tamog duha. Usa kontra unom. Ang Dios dili gayud mubiya kanato ug dili gayud niya kita pasagdan. Hallelujah. Pagkanindot. Dili kita niya biyaan ug dili kita niya pasagdan. He will never leave us nor forsake us. Kalima. Ato po na kausa. Ang Ginoo mao ang atong tigpanalipod. Siya ang atong dalangpanan. Munay atong awit. Dalangpanan ka. Napagaw na lang ko. Ug siya ang atong taming, no? Mao na ang atong tan-awon. Ug bati ni atong tan-awon unsa may maayo ani? Umingon ka bati us ka buok raman. Unsa may maayo daghan. Bahin pag yun sa Ginoo. Ang virus isog kayo. Grabe kayo. Pero pagpakli nimo sa pikas gitan-aw nimo ang maayo. Ang Dios labaw sa tanan. Atong dalangpanan, anaa siya kanato, dili siya mubiya kanato, ug ang tanang mga butang siya naibalo. Unsa may atong kabalakan ug unsa may atong kahadlukan mga igsoon? Naa pa? Kay punan pa ta mo. Pero wa naman dire. Hunong nga pagtutok ang higante. Ayaw ka magtutok sa inyong mga suliran. Pagsugod ka mo og tutok sa Dios. Ug tutoke siya kung kinsa siya nga Dios. Ila-ilahan ninyo, basi wa po mo kaila. Kaila kita niya, no? Siya ang Dios, mahigugmaon, balaan, daghan siya og mga kinaiya nga angay gayud kaniya. Mao na ang bitab atong giingon sa atong mga pag-ampo nga angay siya pasidunggan, himayaon, tanan dungog iya tungod kay siya lang mga angayan niini. Ang unang punto mga igsoon, naghisgot o ginumdumi kung kinsa ang Diyos. O ari kita sa ikaduhang punto. Ang ikaduhang nag-ingon, hinumdumi kung unsa ang gibuhat sa Diyos. Una, atong gitanaw kung unsa ang Diyos. Kung kinsa ang Diyos. Karon atong ipakita ninyo, o atong tanawon, o nga hinumduman nato kung unsa ang gibuhat sa Diyos. Ang nindot nga nahitabo dito sa Israel, sa ilang kadesperado, sa ilang wa na sila'y kadangpan. Kita, doon naman tayo kadangpanan mato ang Ginoo, pero sila wa man sila Ginoo. Nakalimot man sila sa Ginoo. So wala na sila'y kadangpan, desperado sila. Ang nakanindot lang balita kay doon ay nagpakita nga niingon, ako ang muatubang ni anang tawana.
Kung ikaw si Haring Saul, naglabad ang imong ulo, niabot ang unom, bila na kani, 2 ka bulan na di ay, gagisikig hagit kanimo ang higante, nga magkig-away, one-on-one, o kisay musukol, o mapildi siya na'y hari, o siya na, iyahan na ang mga kasunduluhan sa Pilistihanon. Ug ikaw ang Haring Saul, makadungog ka nga dunay ni voluntaryo sa katapusang higayon, o at last nakaingon siya, aduna na gyud ni voluntaryo. Ug maingon, ako ang moatubang niya ng tawhana. Lipay ka. Wala na imong kaguol. Ningon, pag wala akong mahadlok na kaniya, isuga ni tawhana. Wala akong mahadlok na kaniya, kisam yang itumong ang higanti, si Gulayat. Nindot na nga balita. Apan nakahatag sa di maayong balita. Ngano? Atong tanawon. Nakahatag kini og dili may nga balita kay siya usa lamang ka bata. Pagtan-aw nila, uy, bata man. Muto kong gingon na pag sure de, oy. Kay moaway na higanti, nya nagdapa kag saplong. Taon kadako ni Gulayat. Dili siya usa kahamtong og hanas nga sundalo. Usa lamang siya ka magbalantay sa karnero. So atong makita kung unsa ang iyang naagian o unsa iyang experience, wala gyud. Dili gyud mahimong sundalo, wala gyud angayan. Dili gyud angay mo sangka dito sa higanti kay bata siya nya kang higanti, no? Dili siya eksperyensyado ug wala siya kasinatian sa panggubatan. Wala pa siya kasulay og pagkupot og espada na sa una lang. Di man gani kay baw mo gunit og espada. Ba mga iso nang gubat sa una god, bangkaw man og espada o pana. Wa pa may masingan sa una, kay siguro dunay masingan sa una, mo pinakadakong hari. Mahadlok, mulhod ang mga tao. Wala siya armadura, kanang armor nga isulob. Wala siya kasuway ni ana. Wala siya makasuway pagigubat. Mo na ang pangutana karon. Nganong andaman kaayo si David makig-away apan ang uban nga mga kasundaluhan, ang uban nga mga banggiitang mag-aaway nangatras man. Ngano man si David, usa ka bata, magbalantay las karnero, walay alamag mahitungod sa panggubatan. Panandam siya nga mubatok ni Gulayat. Makig-away. Atong tanawon sa bersikulo 33 ngadtos 37. Unang Samuel Kapitulo 17, 33, ngadtos 37 nagaingon. Og si David giingnan ni Saul, Haring Saul, dili katakos nga makig-away na ng Pilistihanon kay bata ka pa, samtang siya anad na sa gubat, sukad pa sa iyang pagkabatanon. Paminaw na ko, murag idad-idaran na ni si Gulayat. Nya, manggugubat na ni siya. Gikan pa siyang pagkabatanon. Apan si David mitubag kang Saul, kining imong sulugoon, magbalantay sa mga karnero sa iyang amahan. O kung may leon o oso, kanambir, ko, oso na ang sabi ni Saya, nga mutukob sa usa kanating karnero. Versikulo 35, tanawon ta unsa siya kaisog. Gukdon ko kini og bunalan ug agawon ko ang karnero gikan sa iyang baba. Ano naala na? Leon, nagtangag og nating karnero, iyang gigukod, iyang gibunalan, ug gikuha niya sa baba sa leon ang katong nating karnero nga gitangag. No? Ningon pagyud siya diri, padayon ta sa 35, kung musumbalik kini kanako, gunitan ko kini sa bungot og patsyon. Maayo gani kay ang leon na ay bungot. Kay gugwap, patay lang yapon. Si David man na. No? Sa 36, ningon siya, napatay sa imong sulugoon ang mga leon. Mga leon, dili lang ni usa. Ang mga leon og mga oso. Og kining dili mutuog Dios nga Pilistihanon, mahisama kini kanila sa maong oso og leon. Mo na yang gipasabot. Mahisama kanila kay iya manggihagit ang kasundaluhan sa Dios nga buhi. Iya ba ginang gidungagan sa bersikulo 37, nagingon siya. Giluwas ako sa Ginoo gikan sa kuko,
ug ba sa mga leon ug sa mga oso. Busa, luwason usab ako niya gikan ni anang Filistihanon. Umingon si Saul kan David, lakaw ug panalipdan ka unta sa Ginoo. Makita nimo ning maong bersikulo, ari lang ta sa tumoy, ningon si Haring Saul kan David, lakaw ug panalipdan ka unta sa Ginoo. Nagsulti wa pay siguro kay giunta man. No? So makita ginato kuno sa si Haring Saul anong panahon na. Kung atong una-unaon ang Israel nang ginahanglan og usa ka kampyon. Ug natural lang nga kinsa man ilang mahuna-hunaan kundi mismo ang ilang hari. Kay kung ikaw ang hari, ikaw giisog jud ka. No? So ang ilang hunahunaan nga mulaban nila, mo mismo ang ilang hari, di ba? Siya ang ilang makita nga kampyon sa duha ka rason. Una, kay siya man ang hari. Mao na ang unang pinakarason, pinakaunang rason nga nganong nisalig ang makatawhan sa hari makigsangka unta kang Gulayat. Kadua, kay si Saul ang taas ug barog ug mao kini ang paghulagway sa mga Israelita nga usa siya nga mahimong hari. Ato kanang mabasa sa giunsa siya paghulagway sa unang Samuel 9:2. Dili na lang tamo adto didto. Ang paghulagway niya mao kana. Ang paghulagway sa iya kay siya'y labing taas, kay ang uban taga-abaga lamang niya. Basin siya naa sa mga 6 feet, 6-footer. So taas-taas. Dili siya normal ang igitasoon. Unya kani si Haring Saul, gwapo pa dyan eh. Murag katong among mga elders ug among pastor. Sa panahon nga naay higanti nga mohagit sa Israel, ang pangitaon ug saligan gayud dayon kay ang pinakataas nga tawo sa Israel nga makikatubang sa higanti ug walay lain kundi unta ang ilang hari. Mo na silang hunahuna. Ug mga Israelita naglaom gayud sa hari nga muluwas kanila. Ug sila naghulat nga bugula ang hari sa iyang tulda ug makigatubang sa hagit ni Gulayat. Apan wala kana mahitabo ug wala gayud kana buhata sa hari. Si Haring Saul. Atong tadaan pagbalik sa katapusang bahin sa bersikulo 37. Mingon si Saul kan David, lakaw og panalipdan ka unta sa Ginoo. Grabe siguro pagkahupay ni Haring Saul. Siya yung nabati nga nanay anda mo dawat siyang hagit. Siya ningon ni David, sige David, pagkigbatok ug maayo sa atong kaaway. Apan imo haran dugo mo imo agas ug makalas o ikaw ra ang makalas. Nya ningon pag siya panalipdan unta ka sa Dios. Naniguro na si Saul usare mamatay si David ra. Wa gani say gamay na lang nga concern ni David. Kay bulungan nga paagi sa usa lamang kabatan-on aron painumduman ang usa ka hari nga aduna sila'y Dios nga gamhanan nga andam mutabang sa iyang katawhan. Atong pamalandungon, nganong mahadlok man kita sa mga higanti sa atong kinabuhi. Nganong maguol man kita pag-ayo, nganong dali man kita muundang. O ma-discourage dayon ta. Nganong dali man kita mubiya ug mudagan palayo. Hibalo mo sa rason mga igsoon. Ang rason, kay kita nakalimot sa angay unta natong hinumduman. O kita nakahinumdum sa angay unta natong kalimtan. Akong usbon ng kanang linya diha. Kay kita nakalimot sa angay unta natong hinumduman. O kita nakahinumdum sa angay unta natong kalimtan. Atong gipadako og maayo ang higanti sa atong atubangan ug atong gipagamay ang Dios nga naa unta uban kanato, ana aragid kanato. Mao na. Nakalimot kita sa angay unta natong hinumduman
nga anaa ang Dios kaninyo ug kanato. Ug ato kinang ginabuhat kanunay, ikaw, ako, kitang tanan. Matag panahon nga anaa ta sa kabalaka ug kahadlok, mupatigbabaw sa atong hunahuna ug sa atong kasing-kasing ug atong gipadako ang higante ug atong problema ug atong gipagamay ang atong pagtan-aw sa Dios. Padako nato ang suliran, gipadako nato ang problema nga atong iatubang ug atong gipagamay ang Dios nga naa ra gyud unta kaninyo kanako. Paminawan niyo kini. Kita gihimo susama sa lagway sa Dios o kita gihatagan og tulo ka klase sa pananaw nga wala niya ihatag sa hayop. Pananaw sa niagi, pananaw sa karon o lalom o insight, pananaw sa umaabot o foresight. Hindsight, insight o foresight. Ug atong tanaw ni mao ni gigon sa naagi o karon ug sa umaabot. Nibaw ba kamo? Kung aduna kita'y eksaktong pananaw sa mga nilabay na, sa mga nanlabay nga butang, makahatag kini og saktong pananaw nga atong giatubang karon nga kahimtang ug kini mo resulta sa saktong pananaw sa umaabot. Kung aduna kita'y saktong pananaw sa nangagi, gihimo sa Dios atong kinabuhi, makahatag kini og saktong pananaw nato karon kung kinsa ang atong Dios. Ug makahimo kini og maayo nga resulta og saktong pananaw sa umaabot. Tungod kay ang Dios nag-una kanato. Tanawa ang rason nganong andam si David nga atubangon ang kahimtang niadtong adlaw. Ang rason niya na mga igsoon, wala siya mahadlok sa umaabot. Iyang giatubang ang kahimtang ug ang kalisdanan ug ang problema ug ang iyahang giatubang nga kalisod niadtong panahon anang adlaw tungod kay ang rason nga wala siya mahadlok sa umaabot. Kay kini iyang gisalig sa Dios. Kay tungod siya na inumdum sa iyang mga kaagi, iyang magitanaw, patay ganin akong leon, patay ganin ako ang bear, mga uso nga dagko kaayo, kana pagkasuglayat. Pero itong mapicture, dako kay gina si Gulayat yun. Gamay rago na si David. Gulayat 9 feet, 9 inches. Imagine. Hapit na paregitas unsa ring. No? Susama sa mingon siya, abi ninyog nahadlok ako niya ng tawhana. Pero wala siya manghambog ha? Inisulti lang niya. Hisgutan na kamo, kuno siya gibuhat sa Diyos sa mga niagi. Ako nagkigbatok og leon, ang uso, aron maluwas ang usas kanating karniro. Akong napatay ang mga leon ug uso, gamit lang ang akong mga kamot. Wala ako'y rason nga mag-uol. Giluwas ako sa Ginoo, gikan sa kuko ug baba sa mga leon ug sa mga uso, busa luwason sa bako niya, gikan ni ining higanting Filistihanon. Nakita ninyo kung unsa kadako ang pagtuo ni David sa Dios? Ug unsa kadako ang iyang pagsalig? Ay iyang gitanaw iyang kaagi nga mo'y nanghatag niya kalig-on karon ug mao iya kaning gigamit nga siya magmalampuson sa umaabot. Sama usab kanato mga igsuon. Kung mauna nga atong pananaw sa atong kinabuhi, ng atong tanawon kung unsay gibuhat sa Dios sa atong kinabuhi sa mga nangagi ug unsay gihimo niya karon ato kinang magamit ngaron kita magmalampuson ug dili kita mawadaan og paglaom sa umaabot tungod kay ang Dios nasayod na sa atong umaabot nga kinabuhi. Unsa may atong kadlukan? Si David nasayod nga siya nakapatay og leon ug uso, dili tungod sa iyang kaugalingong kusog, apan sa gahom sa pagluwas sa Ginoo. Sumao kini ang punto. Paminawa kini. Kung imong hinumduman kung unsa ang gibuhat sa Ginoo sa kagahapon sa niagi, mutuo gayud ka sa iyang buhaton karon. Ug ikaw mapuno sa pagsalig unya sa iyang mabuhat sa imong kaugmaon. Akong balikon. Basig na ay usa ka litra nga inyo ng wa ma kani.
Kung imong hinumduman kung unsa ang gibuhat sa Ginoo sa imong kagahapon, mutuo gyud ikaw sa iyang buhaton karon sa imong kinabuhi. Ug ikaw mapuno sa pagsalig sa unsa unya iyang mabuhat sa imong ugma. Kinahanglan mahinumdum ka sa unsa iyang gibuhat sa kagahapon. Nasayod ba kamo ug nganong anaa kamo dinhi karon? Nganong anaa kita karon? Walay laing rason. Kay tungod ang Ginoo nagbantay ug nagtagbo kanato kagahapon. Ang Ginoo nagbantay ug nagtagbo nato kagahapon. Kung wala pa kita bantay sa Ginoo kagahapon, ug wala pa kita itagbo sa Ginoo kagahapon, wala kita karon. Wala kita karon. Wala gayo matagbo nimo karon, ug walay matagbo nato karon. Kung ang Ginoo nagbantay kanimo kagahapon, may katakos ba siyang pagtagbo kanimo karon? May katakos siya gayud. O kung ang Ginoo may katakos sa pagtagbo kanimo karon, may katakos usab siya sa pagtagbo sa imong kaugmaon. Ingon ni anak atong Dios mga igsoon. Si David na hinumdum sa unsay nalimtan sa ubang Israelita. Nahinumdum si David siya ni Agi nga wala gyud mahinumdumi sa mga Israelita kuno say gibuhat sa Dios sa ilang kinabuhi. Pan si David iyang gitiman-an. Si David mituo sa unsay giduha-duhaan sa uban. Ug maong si David nga nibarog ug anda makig-atubang sa higante apan ang uban mitalikod sa kahadlok. Kung ikaw nakakita sa Dios nga wala makita sa uban, ikaw mubuhat para sa Dios sa unsay dili mabuhat sa uban. Dili buhaton sa uban. Akong balikon. Kung ikaw nakakita sa Dios nga wala makita sa uban, ikaw mubuhat para sa Dios sa unsay dili buhaton sa uban. Kaya sa katapusang adlaw, aduna lamang gyud kitay usa ka higante nga atong giatubang natong tanan. Nasayod kamo unsa kana mga igsoon? Ang higante nga atong giatubang mao kana ang atong kahadlok. Mao kanay makaparalisa kanato. Mao kanay makapaundang kanato. Ang kahadlok mao makapahunong nato sa pagampo, sa pagsimba, sa pagbasa sa Biblia, ug labaw sa tanan, ang kahadlok mao hinungdan nga mawagtangan kita og pagsalig sa Dios. Sama sa nahitabo sa mga Israelita. Ang kahadlok mao na ang higante nga atong giatubang karon. Mao na ang titulo o ang uluhan sa ato ang sermon karon, ang pag-atubang sa atong gikahadlokan. Mao nang naatay mga punto kuno saon. Ang pagsulay, mga problema, mga tentasyon, mga kagulanan ug uban pa nga imong giatubang, imong pananaw, paminaw o masinati nga kining tanan susama man sa higante. Kining imong giatubang karon nga masuliran sa kinabuhi sama sa usa ka higante. Apan adunay usa lamang ka higante nga atong giatubang nga mao kana ang kamatuoran ug walay lain ang atong kahadlok. Ayaw ninyo kalimti ang inyong bersyon sa leon ug sa uso. Sa kinabuhi ni David, doon na sa kumuanay mga kaagi anak nga ingon ni anak. Nga kamo nakigbisog. Kitang tanan aduna gyud susama nga kaagi ni anak. Ako aduna sad. Mangitaan kini natog paagi nga ato kining mahinumduman kun unsa ang gibuhat sa Dios kanato sa niagi. Labi na magunaw na ta karon sa atong pandemic. Magunaw na kita matungod sa COVID o sa pandemic karon sa 2020 na surpresa ang tibuok kalibutan sa paghugpa nining maong balatian kining pandemya, kining usa ka virus nga kaaway nga dili nato makita. Kitang tanan na pugos, puyot as balay, nagpuyot ta sulod sa atong mga panimalay ug daghang tawo na wad-an og trabaho. Mga estudyante naninguha og adjust sa ilang kaugalingon
sa ilang pagtuon pinagi sa online classes. Daghang gidili sa atong pagkanglihok-lihok, limitado. Halos wala na tay kagawasan. Kitang tanan nagatubang og kalisod nga wala gayud kita magdahom nga moabot kanato. Kanang tanan atong paningkamutan nga ato kanang masagubang. Masagubang kini sa bisan unsang paagi. Apan paglabay ni atong 2020, naa pala kita. Ang uban siguro nagtuo mao na ni katapusan sa kalibutan, mao na ni katapusan nato atong 2020 karon, 2021 na naagi hapon ta. Grasya sa Ginoo mga igsoon. Ako sigurado nga kamong tanan isip magtotoo ni Jesucristo adunay liyon og uso nga sinatian. Sama sa sigutan nimong suglanon. Tinuod nagatubang na pud kita og laing Korintinas. Uban siguro nato nagatubang og labaw pang malisod nga problema. Ang atong yun na Korintinas. Ug basin pag naagi Korintinas nya duna pagilain nga suliran nga ilang giatubang. Kay wala kita masayod kung unsay ana sa unahan. Apan atong nakita og nasinati ang Dios nga nag-uban kanato o kita nasayod nga aduna kitay Dios nga nag-una kanato. Excuse me. Timan kung ikaw nakakita sa Dios nga wala makita sa uban, ikaw mubuhat para sa Dios sa unsay dili mabuhat sa uban. Akong balikon. Kung ikaw nakakita sa Dios nga wala makita sa uban, ikaw mubuhat para sa Dios sa unsay dili buhaton sa uban. Hinumdumi nga mga sitwasyon nga ang Ginoo nagluwas sa inyong kahimtan o sa atong kahimtang nga ang inyong pagtan-aw imposible na gayon nga masulbad. Hinumdumi nga ang pag-ampo nga inyong gihalad kaniya sa panahon nga ang inyong pagtuo na mahuyang apan grasya sa Ginoo iyang gitubag. Bisan pa anaa kamo sa kahuyang o anaa kita sa kahuyang sa atong pag-ampo. Uban kaninyo wala magdahom nga makadawat ug anaa kaninyo ang mga butang karon nga bisan lamang sa unang panahon o sa lamang kini kapangandoy ban inyong nadawat. Aduna gay mga kasinatian susama sa pagigbatok sa liyon ug uso. Ang inyong nagian sulod og pinaagi anang mga panghitabo. Timan sa pananaw sa niagi nagahatag nato katakos nga kita adunay pananaw sa umaabot. Usbon. Ang pagtan-aw o pananaw sa niagi naghatag nato og katakos nga kita adunay pananaw sa umaabot. Ug sama nga si David niingon kang Saul, nasayod ka sa akong nakatunan mahitungod sa Ginoo. Ang Ginoo perpekto ug dili gayud siya masipyat sa iyang mga gipangtali, sa iyang record. Kung ang Ginoo dapig kanimo, wala na'y angay kahadlukan. Wala na'y angay kahadlukan pa kung si bisan kinsaman ang magpigbato kanimo. Ato nang makita dina sa Biblia, nagaingon mga sa Roma 8:31. Atong basahon mga igsoon. Roma 8:31 nagaingon. Karon unsa may atong ikasulti mahitungod niini? Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbato kanato. Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbato kanato. Hinumdumi ang pagkigubat iya sa Dios, dili ato. Ayaw kalimti. Unsaon nato pagatubang ang atong gikadlukan, hinumdumi ang una, hinumdumi kung kinsa ang Dios. Ug ang ikaduha, hinumdumi kung unsa ang gibuhat sa Dios sa atong kinabuhi. Ang ikatulo, mao kini, hinumdumi nga ang gubat iya sa Dios. Kinahanglan pa ba ta nga mag pulpak ta o makigubat ta?
Tungod kay ang gubat iya sa Dios, mga igsoon, hinumdumin na ninyo. Sa makausap pa ihulagway sa inyong una nga iya kana sa Dios. Ang mga Filistihanon dili na makapaabot nga makasaksi sa kadaugan. Mao niya nahitabo. Kay makig-away naman si David ngadto ni Goliath sa iganti, ang mga Filistihanon nag-excited na kayo. Doon na sila excitement. Dili sila makapaabot ng mga saksi nga sila magbadaogon. Apan ang Israelita, mga igsoon, hadlok na mo tan-aw sa kapildihan, nilang kitabunan lang ang mata, hadlok na sila. Pildi na ginmani, kay bata mo na ko, diganti na. Sa kinsa naman siguro, sa atong pananaw, kalibutan na itong Panginoon na, sa atong makita, kay nga kita, di na siya kadaog. Kung nahitabo ka na arong panahon na ang mga Filistihanon, siguro, o karon pa na nahitabo, nga nagkik-away si David ngadto ni Goliath, ang mga Filistihanon nagguwa na sila mga cellphone, nagvideo na. Dili nila si Piaton ang matagutlo og gutling nga dili nila makuhaan og video ang mga panghitabo. Paano sa ibuhaton sa Israelitas? Nagtakob silang mga mata. So sama nga sila moingon, dili na nako makaya og tan-aw unsaon pagpusa si David sa maong higanti. Tungod kay wala sila pagsalig sa Dios. Sila nahadlok. Ang mga Filistihanon excited nga mutanaw nga budaog na sila sa maong paggubat. Apan unsa ang giingon ni David sa bersikulo 45, una Samuel kapitulo 17 45, unya si David miingon sa Filistihanon, ikaw mianhi kanako uban ang espada, bangkaw ug sapang, apan ako mianhi kanimo nimo sa ngalan sa Ginoo. Sa mga panon ang Diyos sa kasundaluhan sa Israel ngay mong gihagit. Ikaw mianhi kanako uban ang espada ug bangkaw ug sapang, apan ako mianhi kanimo sa ngalan sa Ginoo. Sa mga panon ang Diyos sa kasundaluhan sa Israel nga imong gihagit. Unsa may atong makita ingon ni David dinhi mga igsoon? Siya nag-ingon nga dili ni mahitungod kaniya. Dili ni mahitungod kaniya. Dili ni mahitungod sa iyang dungog. Dili ni mahitungod sa gihatag ni sa Haring Saul nga ganti. Apan mahitungod kini sa ngalan sa Dios. Ako mianhi kanimo sa ngalan sa Ginoo, sa mga panon ang Dios sa kasundaluhan sa Israel nga imong gihagit. Mianhi ako sa ngalan sa Dios. Aron. Dili kini alang sa himaya ni David kundi himaya sa Dios. Kini alang sa ngalan sa Ginoo sa mga Israelita o kini alang lamang sa Dios. Unang Samuel 17:46 ngadto 47 nag-ingon, nining adlaw ang Ginoo mutugyan kanimo ngani sa akong mga kamot, ako magbunal o maglunggo sa imong ulo gikan kanimo og gihatag kanako ang mga patay nga lawas sa panon sa mga Filistihanon ining adlaw ngadto sa mga langgam sa kalangitan ug sa mga ihalas nga mananap sa yuta aron ang tibuok yuta mahibalo nga adunay Dios sa Israel. Ug aron kining tibuok katilingban mahibalo nga ang Ginoo magluwas. Dili pinagi sa espada ug bangkaw kay ang gubat iya sa Ginoo ug siya maghatag kanimo nganhi sa among mga kamot. Bantay ang katapusang pulong mga igsoon, si David nag-ingon, dili ni ako ang gubat, iya kini sa Dios. Ako makig-away alang sa Dios, apan ang Dios makig-away pinaagi kanako. Ako nasayran kini maong sugilanon usa sa pinakailado nga sugilanon sa Biblia, apan sa tinud-anay lang. Kini usasad ka pinakawala masabti og tarong nga sugilanon. Dili sa ingon kita magpataka, dili kita mga kritiko, dili ko moingon kritiko ta. Makadungog kita daghan nga mga magwawali, maghisgot sa sugilanon ni David. Ang ilang giingon nga si David usa ka bata ug siya nagdala og lambuyog, saplong og 5 ka bato ug nagkigbatok sa usa ka higanti. So ayaw ka mo kahadlok nga malahi. Pagkuha ka mo og 5 ka bato ug inyong lambuyog.
ug mahimong susama ni David nga makapildi og giganti, literal nga pagsabot. Sila mag-ingon nga si David ni tan-aw sa iyang kaugalingon ug nakabaton og kaisog sa iyang kaugalingon aron mapildi si Goliath. Palikon ako. Sila nag-ingon nga si David nagtan-aw sa iyang kaugalingon ug nakabaton og kaisog sa iyang kaugalingon aron mapildi si Goliath. Kung mao kini ang inyong pagtan-aw, gatong pagtan-aw sa mga sugilan, dako nga sayop kini. Wala nato masabti ug wala nato makuha ang punto. Timan ikaw ug ako dili si David. Dili ikaw si David aning maong sugilanon. Dili kini istorya sa kabatang lalaki na nakalupig sa higanti alang sa Dios. Istorya kini may tungod sa Dios nga nakalupig sa higanti alang sa batang lalaki. Ang gubat iya sa Dios. Inyong makita dinhi kini nga sugilanon mahitungod sa mga higanti. Ang atong giatubang sugilanon kini mahitungod sa Dios nga kinsa ang niaway sa mga higanti nga atong giatubang. Atong kanunay gihuna-huna nga lisod ang kinabuhi. Ang atong kinabuhi susama sa gubat. Sakto ka na. Muuyon ako ni ana nga lisod ang atong kinabuhi. Susama sa gubat. Apan kinahanglan yung hinumduman kini. Kung wala man kamo kadungog sa uban akong gipang-ingon, palihog pamatia kini. Pamatia kini. Ang gubat dili imo iya sa Dios. Amen. Dili ato mga igsoon. Mao kani ang nahitabo sa unang Samuel kapitulo 17 48-49. Ningon dinhi, unya si Goliath midasdas kang David ug si David usab dagan pasugat kaniya, mikuot si David og bato sa iyang puntil ug gipahimutan kini sa iyang lambuyog ug gipunting antong naigo sa agtang si Goliath. Nalubong sa iyang agtang ang bato ug nalukapas siya. Makita ninyo? Pagkasimpor pag-away ni David. Nakahinumdum ba kamo sa mga katapusan nga pulong ni David? Ningon siya, kay ang gubat iya sa Ginoo ug siya maghatag kanimo nga ni kanamo sa among mga kamot. Mao na iyang gisulti ni Goliath. Si David wala makig-away sa higanti alang sa Dios. Ang Dios mao nakipag-away sa higanti alang ni David. Si David wala makipag-away sa gubat sa Dios. Ang Dios mao nakipag-away sa panagubat ni David. Sultian ko kamo mga igsoon sa sikreto. Sa kasikreto. Ang away nakatakda na. Gitakda na. Naana na diha. Si Goliath wala gawi kay na makadaog. Kay tungod si Goliath wala magkigbatok ni David. Kundili si Goliath nakigbatok sa Dios. Unsap na siya kay ganti. Ug wala gilupig ni David si Goliath alang sa Dios, nalupig sa Dios si Goliath pinaagi ni David. Anaa ni David ang kadaugan. Apan anaa sa Dios ang himaya ug anaa sa Dios ang dungog. Ug mao siya gitawag nga usa ka tawo nga nahiuyon sa kasing-kasing sa Dios. Tungod kay para ni David dili kini mahitungod kaniya. Ayaw ninyo ni Sipyata o Kalimti. Kung basa ka man sa tibuok sugilanon ni David, basa kini hangtod sa panahon nga siya ni pahulay na sa iyang kamatayon. Aduna ko mo'y makita. Atong mabasa nga si David wala manghinambog sa iyang paglupig ni Goliath. Wala niya tataki ang iyang mga basahon nga ibutang niya tigpatay o giganti. Wala siya maghimo og salmo mahitungod siyang paglupig ni Goliath ug wala siya maghisgot usab ni ini. Tungod kay nakaingon siya, dili kini ako, mahitungod kanako. Ang nakanindot ini sugilanon mga igsoon mao kini. Ang eksaktong ehemplo kung unsa pag nagapanlihok ang Dios sa atong kahuyangon, ang iyang ngalan mo'y may maya. When we are weak, there we are strong. Tungod kay dili ang atong kusog, ang atong giagad, ang atong gisaligan. Kung dili ang kusog sa Dios nga mo'y gihatag sa matag usa kanato. Dili na kita maginahanglan nga adunay kusog umihimog maayo, nga mahimutang manulti aron ang Dios magapanlihok pinaagi kanato. Iyang pasidunggan
ang atong pagtuo kaniya ug iyang dag-on ang atong gubat nga giatubang pinaagi sa atong pagtuo. Hinumdumi, higanti gyapon na si Goliath o kumpara ni David. Wala siya higayon nga makadaog. Wala ni bisan usa ka tawo sa kampo sa Israel nga misuporta ni David ug wala ni tabang kaniya tungod kay si David wala makinahanglan og tabang sa mga tawo sa mga sundalo kundi si David na kinahanglan og tabang sa Dios. Gikan sa Dios. Pamatia kini kun moabot ang malisod nga higayon hinumdumi kini ang 5 ka pulong. Ang gubat iya sa Dios. Ang gubat iya sa Dios. Ang adlaw nga imong atubangon ang imong kahadlok nga ikaw lang dili ka mahimong magdaogon. Sa tibuok naratibo sa istorya o istorya nakatutok lamang si David sa Dios nga iyang Ginoo. Ang uban nakatutok lang sa higanti ug si David nakakita nga mas dako ang iyang Dios kumpara sa tanang higanti nga iyang giatubang. Simple ra kaayo nga pagtulun-an. Kung moabot ang higayon, hinumdumi kadto. Ingna imong kaugalingon ini, ang away iya sa Dios. Siya ang manggubat. Siya ang magpabiling madaogon. Wala lamang kita kung wala siya. Apart from Him, we can do nothing. Si Corrie ten Boom, usa ka nakalingkawas sa Holocaust nga nakasaksi sa iyang kaugalingon igsuon nga ginganlag Ditsi nga namatay dito sa concentration camp. Sa iyang pagbarog diha sa det camp wala siya kalibutan sa unsay moabot apan nakaingon siya niini sa English, there's no pit so deep God's love is not deeper still. No. Ato ning ibinisaya sa laing pagkasulti. Ningon dinhi. Walay dakong kahadlok nga makalabaw sa kadako sa Dios. Mao kana ka matuoran mga igsoon. Gibuntog ni David si Goliath pinaagi sa bato apan wala ang gahom dito sa bato. Ang gahom anaa sa Ginoo nag-uban kanato nagig-away alang kanato. Atong balikon. I-recap nato mga igsoon, ato na atong hinumduman. Unsa kining mga pahinumdom sa nato pagatubang atong ikadlukan. Una, hinumdumi kung kinsa ang Dios, hinumdumi kung unsa ang gibuhat sa Dios o hinumdumi nga ang gubat iya sa Dios. Aduna ako'y pangutana, unsa man mahitungod ang sugilanon ni David ug Goliath. Uban maingon nga kini sugilanon sa usa ka magbalantay sa karnero nga nakalupig sa higanti. Sugilanon kini sa usa ka bata nga nipunit og nilabay og bato nga nakaswerte nga naigo niya higanti. Mao ni isulti sa uban apan dili kini mao mga igsuon. Dili kini sugilanon mahitungod ni David, dili kini sugilanon mahitungod ni Goliath, dili kini sugilanon mahitungod kanako o kanimo, sugilanon kini mahitungod sa Dios. Ang sugilanon ug sugilanon kini sa Dios nga muluwas. Sugilanon kini mahitungod sa manuluwas. Asa gipanganak si David? Sa Bethlehem. Si Jesus sa Bethlehem. Usa ka magbalantay karnero si David. Gitawag si Jesus ug usa ka maayong magbalantay sa karnero. Ang higanti naghagit sa Israel sulod sa 40 ka adlaw. Si Jesus gitintal sa yawa 40 ka adlaw. Nakita ninyo ang nagkaparehas? Niaging 3,000 ka tuig nakigbatok si David sa higanti. Ang katigulangan ni Jesus. Kani si David usa ni sa mga katigulangan ni Jesus. Ug usa ka libo ka tuig nilabay nakigbatok si Jesus sa higanti nga gitawag og si Satanas. Ug bilabay ang usa ka libo ka tuig pagkahuman sa pagkigbatok ni David sa iyang higanti, si Jesus wala lang magkigbatok sa usa ka higanti kundi duha ka higanti. Nakigbatok siya ni Satanas ug nakigbatok siya sa sala. Atong sala. Ug susama lang kana sa iyang katigulangan nga si David. Siya ni luhod apan wala siya ni punit og 5 ka bato. Nipunit siya sa iyang krus. Kung asa nabuhi na tao si David, o asa nabuhi si David, namatay si Jesus. Apan kung asa namatay si David, ngadto usab didto si Jesus na banhaw. Dunay pagka sumpay. Ang unang David, nagkinahanglan sa Dios aron malupig ang iyang higanti alang kaniya. Ang ikaduhang David, kay ang Dios mismo
nga naglupig sa atong higanti alang kanato. Ang unang David wala makalasi og bisan usa ka tulo nga dugo. Wala gasgasi o wala mga sama diyang lawas. Apan ang ikaduhang David giula niya ang iyang dugo ug ang iyang lawas gibunog gilatos pagmaayo. Ang unang David namatay ug nibalik sa abo. Ang ikaduhang David namatay ug nabanhaw gikan sa kamatayon. Ug tungod ni ana dili na kinahanglan pa nga mudagan sa bisan unsang higanti sa kinabuhi. Tungod niya atubang kita sa ato ang mga kahadlok. Tungod sa Ginoo, tungod sa Dios, makaatubang kita sa atong kahadlok. Ngano man kay tungod aduna kitay Dios nga uban kanato kanunay. Una, ikaduha kay tungod aduna kitay Dios nga dapig kanato. Ikaduha, ang ikatulo kay aduna kitay Dios ug tungod aduna kitay Dios nga anaa kanato. Ang katapusan ang iyang ngalan si Ginoong Hesus. Amen. Si Ginoong Hesus mo'y anaa kaninyo ug kanako. Hallelujah. Ampo ta mga igsoon. Langit mo amahan, salamat Ginoo Lord sa imong mensahe ni kapunon. Lord, imong gipadaya Ginoo Lord God nga ikaw gayud ang manalipod kanamo, ikaw ang muaway alang kanamo Ginoo. Ikaw maghatag og kadaugan Ginoo. Igo lang kami gigamit Ginoo isip instrumento Lord. Bisan pa man Ginoo Lord God ining kagayonan nga kami nagsangyaw sa imong pulong. Imo lang kami gigamit Ginoo Lord God. Alang sa kimayaan sa imong ngalan. Ug tuguti amahan nga sa tanan namong pagabuhaton Ginoo Lord God. Ikaw Ginoo ang mahimaya Lord. Ug salamat Ginoo Lord God sa mga pagtulon-an nga imong gihatag nining kapunon. Salamat sa kinabuhi ni David nga imong gipakita kanamo Ginoo nga nahimo namong sumbanan Ginoo Lord God. Nga kami magatan-aw Ginoo nga ang gubat dili amoa. Apan imo Ginoo Lord God ang tanan Ginoo. Salamat Lord nga ikaw gayud ang Dios nga lagi manghanan, ikaw ang Dios nga matinud-anon sa imong mga saad diri kanamo Ginoo. Ang bisan pa karong panahon na Ginoo sa pandemya, nagpabilin kami Ginoo hantod karon pinagi sa imong grasya. Salamat ining tanan Ginoo Dios. Salamat Ginoo God. Dalaygon ka sa walay katapusan. Guti amahan nga ang pagtulun-an nga mo na kutlo ining kapunon Ginoo mahitungod sa kinabuhi ni David. Magpabilin Ginoo sa among nahuna. Mahipatik Ginoo sa among kasing-kasing. Magpabilin kini Ginoo Lord God nga among ikinabuhi sa among matag adlaw Ginoo Lord God nga paglakat diya kanimo. Salamat o Dios. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kini ang pagampo sa ngalan ni Ginoong Jesucristo ang Ginoo. Amen ug amen.